na ako'y nasilipan dito silang balay. Ng kwarta dito. Kwarta lagi ito. Mga sinsiyo to, sinako. Kan pa ito suot. Pero magmuntahan na, part. Asa ka sila itong kwarta. Makusabitan akong ibubungan dito. Kay katong tambok. Kadua na ito nagdala dito kwarta. Nag-go dito. Kuya ka itong babae nga gwapahon. Pero di juga sila anak. Anong puro sa sinsiyo? Medyo ko katubag na ito na ba? Kaya nindot pa tayo. Ato binitanong mo pa kayo. Kay dako kining kwartahan. Di gini na ito palpakon. Amo ito. Ano na itong tinid-on ta na? Ang huwag di nas lagi ka ng masinsiyo. Mabot ang panahon. Kung may bawa na to, kita na mo pupo na ng sinsiyo. Kita na mo pailis tas bangko. Pamarmol ta rin diri. Mao na ito man, imo ning trabaho kung paniid nila. Ha? Ako'y paniid na. Silisugon ko naman. Ako'y tanong ko na nila. Tarong nga yun nga dili. Silisugon ko na. Silisugon. Di kita palabi og kumpiyansa. Kaya og mapadpak na. Namura tagamatag morning ani. Di na matuman ang atong pangandoy. Siguro na to, mga sipong ang tanan. Siguroon mo lang, di kay sipong lang. Sadsuron ka na sila. Kuha ang ginandanggit, ala. Kinanglan, mulihog yung tayo ni mga anak. Kay dako kay ning kagayunan nato. Kay ang atong agaw nga si Don Sibio, hapit na masuko. Kay hangtod karon wa pa madakpi ang kanding. Hangtod nga ni tuon na gituhuan na lang no ni Sibio nga nadakpan ang kanding pero gitaguan lang. Simple sad anak tay. Ano posible man? Imposible gyud kay natay. Kay kung tinuod man nga nakita na ang kanding, gihatod na unta na ngadto nila. Wala tagui eh. Bitaw. Taon mo ano. Tagu-taguan gid nila nga makakwarta man siya kung iya na ihatag ang kanding nila. Wala. Start. Ay naunsa biya mo. Doon na mo ko'y tao nga mong pahimo sa higayon. Paboto niya kung kunus amo taas ang presyo, ang premyo. Mao nang gitaguan sa niya ang kanding. Mao na. Mangita gyapon siya dakong premyo. Nga perti na magay suko sa atong agawon. Peligro noon nga masakpan sila nga sila may nagdakop sa kanding. Pasag na sila eh. Bahala sa diha. Hala. Aw kamugod kung mao man kanay pagtuon ninyo nga napang kanding diri. Basta para nako, wa na diri eh. Wa ta kay bawta natos laing lugar kay nahadlok na nga ipangita siya diri. Ako akong pagtuog yun tay no. Wa pa naman dakping kanding eh. Pero mga anak, kinahanglan mo tabang sad mo. Ayaw mo paglunga. Susihon ninyo ng mga tao din eh. Kung naaba nila ang kanding. Aw oo. Pero di sa nang manuki-duki ta. Parehas na yung gibuhat ni Matoy. Pasag din na among gibuhat ni Batoy. Kapasig, panigurom ni amo agod. Ay basta na tinuod, nga gitaguan ang kanding. Nya tay, ubanan gyapon ni Mas Andoy. Kausam day. Di may mulunga, ug pagpangitas kanding. Kung pakuyugon yun na ako ni Andoy. Tay, Unsa? ayan na lang po ba na ninyo ni Matoy tayo? Ay, kamo na lang to. Unsa man ka gimingaw ka sa tigos kabaw? Gusto ka matilaw? Ay, wala na nagdating sa kabaw tay. Sige na nagkatilaw anak. Kana na lansyaw. Lansaw. Lansaw. Ano bang ginataw sa kabaw? Itlog sa kabaw. Lami biya kay na. Mabili pa. Haman, may pagtilaw ako. Hala, matilaw mo day katay. Kana Tatay biya oy. Pastilan si tatay oy nilubat. Ay ha, lansyaw lang ha. Kung imo kong patilawon, ay lang yun ang latigos kabaw tayo. Ay, Hawa! Kuyo ka, kuyo ka. Ay, pwede lansaw da. basta gutomon tag. Ha, uman na lansyaw ha. Lamaw! Di lansaw. Baboy ko. Di ta mahunong. Kay gibantayan ta sa tuagaon. Busa di ta magligoy-ligoy. Tatay, uy. Lainan manggukuan ng mangukay ta sa mga butang sa laing tao. Mahadlok man ka. Nga mando man na sa tuagaon. Makakita magutag away anak tay kay dagang dili mo sugot. Bahala nang masuko sila. Basta importante nga mutuman ta sa mando sa tuagaon. Sabot mo. Kita pagkatarungan. Tapulan mong dagko.
Di. Ako pa nimo. Episode ka dito kung magsugo ni sila panuki-duki. Bahala na sila. Jud uban na lang ni tatay niya. Tanawa lang sila, pasag di sila mag-unsay buhaton nila. Maubito akong gibuhat. Na, masuko mang usa. Ay tanaon sa mga pila rin pag-ulog-ulog Sige, anang di na, tatay. Oo, tinaw rin pag-ulog-ulog anak niya. Basta ayaw lang yun panuki-duki, kaya masuko man ang mga tao. Kani mong goods tatay good. Di na mong ni mo tuo. Nga di na ikitang kanding. Di man sad ka makasiguro kung di na gyud ikita. Siguro gyud ay ka. Siguro lagi ko. Unya, nganong sigurado man jud kuno kay kabe? Basta kay sigurado ko 100% na di na gyud to ikitang kanding. Bon! Mune! Naman? Awa. Susin mana na. Malibang sa kanding. Dali, argis panahon mo, no? Tatira kayong panahon. Kwarta na, Sam. Kanang kuan ba kanang Saman? kanang kuan ba? Sa lagi? Kung kanang. Kuan ba kanang nanang koy hangyo ba? Saman? Sa may hangyo ni mo? Kanang ikalibang sa kanding rumbuan na ba? Pwede ako alang sa Unsa man ang tanan? ang tanan. Kaminyo na manggugubon. Nya naman to si Flor nga magminyo mi basta mapuno na ko ang baril nga alkansiya. Punon jog sinsiyo magpakasal din mi dayon. Di ba wala mo tayong nagsultihan, ha? O din mo balibari mo. Imo kita yung ipapadayon. Wa may laing paagi bi. Nya usa pa, kaya man nato ba? Mapuno man na ba? Sara man na kalibang sa kanding ba? Ayo, lagi, kaya lagi na nato, lagi. Pero ang ato diha ba? Tingalig mamatikdan ta, nga daghan tag kwarta. Mabuking ang atong sikreto. Di lagi na mabuking oy. Usa pa, kumasa sila kabaw nga natong kanding. Nya wasa sila kabaw nga ang kanding malibang og kwarta. Ayo, lagi, lagi sila mahibaw, lagi, ana. Pero ang ato ba? Tingili unyag mahibong sila nga daghan tag kwarta. Mahibaw na kas mga tao din eh. Magisog og kwarta, wala mo tingkag ding tunggan. Unyag questionon ta, panidaan ta. Nganong daghan tag kwarta be? Di lagi na mahibawaan lagi. Promise. Leave it to me. Di lagi na mahibawaan. Mamatay pa mo silingan, promise. Mon, promise is everything. But once it is broken, sorry means nothing. Di man ina, di lagi mo sugot si Mama Amparo, ana. Inganin na lang oh. Kanang inikasunod kalibang sa kanding. Inyo ana na, wag ko labot ana. Di ko mangayo, duha ka buwan, di ko mangayo. Oh, kansin ako ha. Kansin ako ko sa kabuwan ha. Inyo na na. Napamoy 50% discount. Bisag ma 100% pa na. Bay one take one, wa ko'y labot. Basta di mo sugot si Mama Amparo, ana. Ay na lang pag gay sa imong o. Ano nga yung maitabo na to? Tahan niya. Tahan. Munigit ko hindi bon. Kamuta na! Kamuta na! Ito. Doon na si Helen Flor. Tuan na. Nya si Andoy. Gidagya po si mga mangan. Uy.
Di mo tagali mo sugot sa andoy niya. Suko mas tatay. Pastilan, ganyan yung amahan eh. Papilon pag yun ang bayot. Ngam ganay gamit dito. O gani. Paapilo niya inspection. Hantod na lang makakitag away. Sao masagod ni si Sir Marlon eh. Puguso man kayo. May tagnaan na din ha. Nakadungog ra ba kong tabi-tabi nga. Perting lagutan ni Sir Marlon gahapon kay suko siya wa kakuyog ni Helen. Nasuko siya? Nasuko siya. Kay tingalig ni adto siya sa agianan ni Helen. Nyawa niya makit-i kay niagi sa siguro laing agianan. Kasamo kita ng tawana. Ah, sobra pa samok na. Gisultian niya sa tatay ganiha. Nya, mura gusto sa si Matoy nga sultian si Helen. Utrosan lang kagwang dako. Kalabi yung tampalingon. Kalagot. Ato na lang din sugaton si Helen ay aron dunay kauban. Kay sige ra ba nagatang-atang si Marlon niya. Oh, ato ginasugaton karong hapon. Nya asa man taron? Ang asa pa man. Magsuroy-suroy na lang ta. Kaya di mo tapondang pangita ng kanding. Nya adto na ta. Oh, tana. Tana. Kay ato sang hapit to si Rosa. Kaya nasa tuyo niya. Yes, let's go.